Aniya na usab ang maayong balita sa Central Visayas. Si Ray Anthony Chu muhatag sa maayong balita gikan sa probinsya sa Bohol. Makadaginot na ang mga bulanon nga buot mokuha sa ilang Civil Registry System documents. Kining human gibuksan sa Philippine Statistics Authority ang Tagbilaran CRS Extension Outlet dito sa JLU Center Block at bang sa Satellite Market ni ining siyudad sa Tagbilaran ni adtong Mayo 2. Niini di na kinahanglan pag moadto sa Sugbo o sa Dumaguete ang mga bulanon aron makakuha lamang sa authenticated copy sa ilang civil registry documents. Matud ni PSA ASEC Leo B. Malagar, hasol og sayang sa oras ug kwarta kaniadto kung mukuha sa ilang gikinahanglang dokumentos. Makasave tao time, makasave to tao kwarta. So I am earnestly hoping that this ceremony be a symbol of hope and perpetual motivation to continuously perform and impart your best in the inclusive delivery of services to the Filipino people. Si ASEC Malagar personal nga misaksi sa opisyal nga pagbukas sa Tagbilaran Bohol CRS outlet. Karon sud sa usa ka adlaw makuha na ang birth certificate, certificate of live birth, death certificate, ug marriage certificate nga naa sa security paper. Ang certificate of no marriage hinuon makuha pa apan dangtan pa og 24 oras matud sa PSA. Tumong sa PSA nga padaghanon pa ang ilang mga outlets ug ipakatag ang digitalization aron mas dali ug mas kasaligan na ang mga records ug dokumentos nga makuha. Alang sa mga maituyo sa Tagbilaran CRS outlet, andama lamang ang vaccination certificate o pag-online appointment aron makalikay sa sakit ni ining padayong hulga sa coronavirus disease. Gikan sa Bohol alang sa maayong balita Central Visayas, kini si Ray Anthony Chu.